Good morning to sa tanan ninyo. And it's such again great privilege na gihatag na pod sa Ginoo na sa akoa o I believe to each and everyone sa atoa na naa dinhi online na makamatan na pod ta karon buntaga. His grace is new karon na pod na morning and we can gather together, no? Such a wonderful blessing that we could gather together and to listen, to worship Him, to listen to His Word, and to worship Him in spirit and in truth. So, ako tabong gihangyo no, na kung namoy Bibles, please open it to sa libro sa mga taga-Episo, Kapitulo 4, versikulo 7, taman 10. And atong basahon ang pulong sa Ginoo para sa ato atanan is apan ang grasya gihatag ngadto sa matag usa kanato sumala sa sukod sa gasa nga gikan ni Kristo. Busa kini giingon sa pagsaka niya sa kahitasan nagdala siya og panon sa mga binihag og ngadto sa mga tao siya naghatag og mga gasa. Sa pag-ingon, pagsaka niya, unsa may laing ipasabot niini kundili nga siya nanaog usab ngadto sa mga kinaubsan nga bahin sa yuta. Siya nga nanaog, siya usab ang misaka sa ibabaw. Saylo pa sa tanang kalangitan, aron mapuno niya ang tanang mga butang. Atong title for this message is ang gihatag na talagsaong gasa sa simbahan. Magampo kita. Lord, thank you so much for this gift. Lord, na imong gihatag sa amoa, dinhi as well, Lord, sa local church nimo na sa GCAF. I pray, Lord, na as we listen sa imong pulong, tabangi kami, pinaagi sa imong balaang espiritu, na makasabot kami, na makakita kami sa imong pulong na unsa ni siya ka trustworthy. And I pray, O Lord, ang imong i-bless kani siya na imuhang mga katawhan dinhi. Na kani among gift na among nadawat kanimo, Lord. Amo kani truly ma-enjoy, magamit para sa imuhang glory, para sa imuhang honor, Lord. O para ang amo ang love for each other and sa among love sa mga tao, Lord, na wala pa nakaila kanimo, magkadako. Bless us, O Lord, today. In Jesus' name, amen. So, once again, no, we are celebrating Missions Month karon na October. And I also realized no na last month was youth, na-remind ko, youth Inside Out month na to. We celebrated our youth, no? Youth ministry that God has entrusted to us. So, ang last Sunday din, ang mensahe was, i-connect na ko no na ang ato ang Diyos, manluluwas, si Yesu Kristo. Ihatang gisave, no? O ihatang gisave dili lang sa iyahang wrath to come, no? Dili lang ta niya gisave sa judgment day na moabutay, na silutan sa Ginoo ang tanan makasasala na wala gipasaylo or wala na pasaylo, no? Kung dili ihatang gisave para pod in a sense ma-enjoy nato ang fullness of life. In a sense, ihatang gisave and then and Elder Chris said last Sunday na murag iyahang maabrihan ang taklob na cost sa sala, no? Nato o sa sala sa ubang tao na nabuhat kanato, and to have a sense of freedom para ma-enjoy nato kini na mga gift. So akong i-connect karon because that's the message of Ephesians mangyud, no? Again, that's the gospel eh. So the message of Ephesians, if you can remember, no, na mo man ni atong giingnan na ang tanang child of God
na nagtuo kang Hesukristo, yang gitagaan og gasa. The richest blessings, no? Na dili lang dinhi sa earth, but heavenly blessings. So, ang akong akong aim, no, na mawali sa ato karong na morning is para ma-realize nato kani siya unsa man ni ka precious, kanina gift, kanina na iyang gihatag by grace, kanina gasa kanato. Og dapat nato ni siya atimanon og really, no, to use it. So, nagsugod kita sa versikulo 7 no na ingon, apan. Apan. Kung sa English pa, but, no? In other words, naay gisulti ang pulong sa Ginoo na karon moingon siya apan, no? But pero times sa, no? So atong kuanon sa na siya na unsa man di ang makaingon nga makaingon na tag apan because diingon man siya sa bersikulo 3 no na remember ang tema karon na in application sa atong nadunggan sa gift, sa grace na atong nadawat gumikan kang Hesukristo naa karon ang sugo sa Ginoo na magtinguha kita na sa atong pagpatunay sa espirituhanong panaghiusa. Meaning, be united. Okay, giluwas na mo ni Kristo. Okay, nakadawat ka na sa gift of salvation. Okay, nakadawat ka na sa every heavenly blessing sa katong very generous God. Karon, strive to be united. Og naghatag karon siya sa bersikulo 4 og mga daghan kay mga rason. Sugod ani no, tungod kay naatay usa ta ka lawas. Tungod kay naatay gumikan ta sa usa ka spirit, the Holy Spirit binds us. Tungod kay gitawag kita to have one hope. No? Tungod ingon pa sa verse 5, naatay usa lang lamang ka Dios amahan sa langit. Tungod kani atong pagtuo, usa lang kani. Tungod ang ato ang baptismo na gihatag sa ato gikan sa Ginoo. We were all baptized in the Holy Spirit. We were born again. Mo ni ang ano, so karon nahimo naman ni siya, gihatag naman ni karon buhata kani karon. Be one, be united. No? You have one God. You have one Father. Alien kaayo sa mga anak sa Diyos na magkanya-kanya. Dili dapat sa mga katauhan sa Diyos na ang atong hunaw-naon, ako lang. Okay na ko. Kana sila diha, okay na po na sila diha. No? Alien kay na siya na concept. Sa usa katao na nabag-o sa Ginoo. Sa usa katao na nakadawat sa grasya sa Ginoo. Now, take note, no? Usa ta tanan, usa ta kay tungod, usa ta kay ngani, usa ta magiusa ta, panagiusa ta. And then ingon din siya apan. No? Apan. Apan naay grasya, okay? Nagihatag ngadto sa matag usa kanato. We are one. Pareha ra tanan. Naingon din si ang Ginoo no, apan ang inyong pagkahiusa dili pasabot na pareha tanan. Dili pasabot na pareha tag itsura tanan, pareha ta mulihok tanan, pareha tag binuhatan tanan, ug naatay pareha na gasa tanan. Na in a sense, yes, naatay nagdawat na gasa, pero ninot kini no, apan ang grasya na iyang gihatag ngadto sa matag usa kanato naay pagka lain kini. Makita nimo no? United ta pero dili pasabot pareha ta tanan. Ug mo ni ang kanindot sa simbahan.
Muna'y nakadindot sa simbahan, lain-lain ta. But, nahimo tag-usa. And so, kaning grasya, the moment makadungog mo grasya, kaning pulong, grasya, the moment ato ni siya makitaan, mabasa, dapat ang musulod sa atong huna-huna diretso, usa, sa musulod no, sa pinakauna is, dili lang man ni siya, taman lang sa salita. The act of, or the essence of grace, no, is naagi ni siya ginabuhat. Dili lang ni siya taman sa sulti. Dili lang ni siya taman sa ulo, no, sa Ginoo, kundi makita gyud nato na naa ni siya aksyon. Ug ang iyahang aksyon ga-involve gyud ni siya og hatag. Grace always involves ang aksyon na naay ginahatag. O kabalutan, no? Kay ang grasya sa Diyos, iyahang gihatag mismo, iyahang kaugalingon. Ginahatag niya ang kaugalingon. Ang grasya sa Ginoo, no? Kasabot na nagasa kini. Gift kani siya na wala gipalit. Wala nato ni siya gitrabahoan, no? 15 kaadlaw, tapos ang taga-kinsina na to, makadawat ng tag-sweldo na grasya, dili ni siya gitrabahoan na to para natin sweldo. Dili nato ni siya mapalit, pinaagi sa atong buhat, kung sa taka maayo, sa taka maing laki, maing bae, sa taka, kung ano, deserving ba ta? Or no? No. Ang grasya is the act na nagihatag ni siya to someone na walay dili gyud ka deserve. So dili day ni no, gadepende ang grasya sa unsa ang kahimtang or itsura or gibuhat sa gitagaan. Kung dili ang grasya naara gyud tanan sa nihatag ani. When you say by grace, through faith, naluwas ta, that means, ang tanan credit na naluwas ta, na sa atong pagtuo, is naa sa Diyos. And it's so good, no? Kay kabuluta, kita nakadawat ani na grasya na dili ta deserving na pasayloon sa Ginoo, kay hantod karon sige ra gyapon tag kasala. Dili ta deserving, kay dili man kita ever naging faithful all the time. Tanaw lang nato now ang commandment sa Ginoo, love God with everything you have. Love God with all your heart. Love God with all your soul. O kabalo na ning kadritso, paltos na ko ani. Kay ako lang, dili na ako ni feel all the time sa akong heart. Dili na ako ni ginabuhat all the time. Pwede ko mo simang, o sa kaadlaw, o sa kasimana, na naa ko'y lain, na higugma. But, salamat, Ginoo, na ang grasya nimo dili ga depende sa ginabuhat, sa imong ginatagaan. Dili ga depende sa kondisyon sa imong gatagaan, pero inaara ni sa imong kamaayo, imong gihatag kani nagasa. So that's the element na kanino, ang grasya. Where do you hear that? Na nimo makit-an og masabdan na ang Ginoo gahatag og gift na dili gina-deserve kanato. John 3:16. For God so loved the world that He gave. Iyang gihatag, tungod sa iyang paghigugma, tungod sa iyang love, iyang gihatag His one and only Son. Grace. Kana? Grace kana? Apa na nimo makita og madunggan sa atong kaniyang gitun-an nato na libro, no? Ephesians 1:3.
Daigon nato ang Diyos. Praise God. No? Ato siya i-worship. Ang atong Diyos, Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naman, pinaagi kang Kristo, nagpanalangin ka nato. Grace gives. Grace blesses. Ginapanalanginan kita sa tanang mga espirituhanong panalangin. Gihatag kani sa tanan anak sa Diyos. Dili lang padayon pa sa wala pa matukod ang kalibutan. Again, wala gadepende ang Ginoo sa atong kamaayo. Ang grasya naara na sa tanan sa kamaayo sa nihatag sa grasya. Ang Diyos dipili ka nato. Aron kita mabalaan. O kita dili na masaway diha sa iyang atubangan. How wonderful is that, no? Kay kabalo ko, kung ako lang naon, usa ka karon lang na week, ay, nakasala na si David. Patsalamat sa grasya na makaduol ko sa akong amahan sa langit, pasaylo ako, Ginoo. Ug kana siya nagsaad, He is faithful and just. Grasya. Ginahatag niya. Dili lang one time. Every day, every second. Kailangan nako ni siya na grasya sa Ginoo. No? Busa ginasimba ko siya. Busa gina-worship ko siya. Grabe kamaayo ang atong Ginoo, no? Siya nagbuot ng daan nga kita mahimo niyang mga anak. Wow, that's the grace, no? Kabalo pug ka na kanina grace, naagid siya sa elemento nagi-save kaniya. Kanina gasa, pero dili lang na siya naghunong diha sa giluwas ka sayang sala. Remember, gitagaan kanya og every heavenly blessing. So muna ang atong padayonon karon, no, na ang iyang gihatag na grasya dili lang sa giluwas kanya sa iyahang judgment day sa mga tanan tao na makasasala. Giluwas kanya og malangit kana dili lang taman diha. Gihatag niya tanan. Sumala sa sukod sa gasa nga gikan ni Kristo. Kanang nindot kay napulong, no, naay sukod. Okay, yang gihatag na ang the best, Jesus Christ. And then, all of a sudden, mingon po siya, of course, napag ko'y ginahatag, no, sa inyo ha, na sinukod na gasa, nagikan kang Kristo. Naay sinukod na gasa. Kung napatay measuring cup diri, no, 1 liter sa imo diri, Marbenjo, o ikaw siguro 1.5 liter, di ba? Ikaw coke sakto, pak, napailain sukod karon na aside from coke sakto, no? Napag yun kay mahal na daw ang coke, so lahi na po ang sukod. Sa to singalan na to? Coke swak, grabe, no? So, no, naay sa uban daso dinhi 1.5 liter ang sukod. Naay uban sa ato dinhi coke swak, no? Ambot usa na naon ni na basta naana na sukod. No? And nakita nato na kani siyang sinukod na gasa, ang Ginoo ani ang sukod. Ang Ginoo pod ani ang nihatag sa tagsa-tagsa kanato. Nagtuo ba kamo ani? Nakita tanan na naglingkod diri, kita tanan na naminaw karon, naay gihatag na sinukod na gasa sa Ginoo kanimo. Customized just for you. O kani siya na gift, kani siya na gasa, espirituhanong gasa kini. We're not just talking about talents. May mukanta, sumudagan, taas mo ambak. Dili lang ni talent, spiritual na gift kani. Nagihatag niya sa tagsa-tagsa kanato para lang sa imo gayud. Lahi na pod ang iyang gihatag sa imong tapad.
maglain-lain ta. Naatay lahi ang ato ra gyung kaugulingong gift nagigikan sa Ginoo. Special kaayo no. So makita na nimo no na ang wonderful truth ana is Romans 12:6. Dala man ano sa Romans 12:6, Romans chapter 12 o 1 Corinthians chapter 12 ang mga other portions of the Bible ng gahisgot ani. Og Romans 12:6 ingon ana no, og kay nabatunan man nato ang espirituhanong mga hiyas nga nagkalain-lain sumala sa grasya nga gihatag kanato. Naay lain-laing grasya na gihatag gumikan sa Ginoo kanato. Matod pa sa 1 Corinthians 12:7, ang matag usa gihatagan og hiyas nga nagkapakita nga ang Espiritu Santo anaa kaniya. So the moment na luwas ka, gitagaan ka sa balahang espiritu. Og dili lang ka nagpuyo na ang balahang espiritu sa imo, gitagaan po ka og hiyas para lang sa imo. Aron nani pulos no, aron makatabang siya sa iyang isig katao, isig ka tumutuo. Ang gihatag na gasa nagikan kang Kristo, you tell your neighbor, it's not just for you, it's for us. It's not just for you, it's for us. Ang kani siya na gift na sinukod na gihatag kanimo sa Ginoo, lahi na siya. Lahi na siya. Each and every one of us unique. Og dili lang na para kanimo, para na sa tanang isig ka tumutuo kanato. So ang truth number 1 no is the reality no na ang matag usa na anak sa Dios gihatagan niya og hiyas. Gitagaan niya og gift by grace. Wala lang kanya giluwas. Gitagaan kanya og spiritual gift. O kaning spiritual gift dili lang ni para kanimo, para ikaw malipay sa kinabuhi dinhi, mapuno ka dinhi kundi para sa isig ka tumutuo. This gift was meant to be enjoyed and used in the church. Ug ang yang picture ana no is Romans 12, 1 Corinthians 12 will now illustrate that sama sa usa ka lawas ra good. Sama sa usa ka lawas good. Kasabot man ta kay naman tay tanan lawas, usa man ni atong lawas. Lain-lain man ig party akong lawas. Na ako'y kamot, na ako'y braso. Ug maski sa akong kamot, na ako'y mga lain-lain na mga tudlo. Na ay pwede mo tudlo sa inyuha, na ay mo tudlo padulong sa ako Naay para magunit og tasa. Naay para sosyal kay mo inom og baso. Di ba? Kana tudlo pa lang. Og sa tudlo naa pa na sa mga balhibo. Napay mga kuko. Nakauna-una ako sa una nganong namo koy kuko. Sakit kay mapiit. Pero naman na sa pulos. Tanan parte sa akong lawas naay gamit. Gihatag sa Ginoo sa akoa niya akong lawas, lain-lain siya og gamit, lain-lain siya og parte, naiuban tabunan nato kay basin masilawan ra kay mo kung makakita mo. No? So ato siyang tabunan. And so, pero naata tanan ani masabtan nato because the picture of the human body is the picture of ang atong pagkahiusa bilang usa ka simbahan sa Ginoo. Lain-lain ta. Naatatanan roles to play, function to play. Apil na ang ato ang pagka-itsura, no? Naana say role. Can you imagine ipaglakaw-lakaw ra diri kalabira ra to makita? Ang panit mismo na ay role and function, ma-protect kita, makanindot og itsura. The picture of the body, daghan ta, pero usa ta. Lain-lain ang atong binuhatan.
And kita tanan, dili makaingon, dili na nako kita kailangan. Okay ra ko dinhi. Can you imagine? Ipangako ang usa ka tiil moingon, okay lang ko diri, pastor, dito na ko taman sa katri, di lang sa ako mubakod karon ha. Tulog lang sa ako diri, lami among kay weather. Habuli lang ko. Maabot ko dinhi, wa ko usa ka tiil. Dili ma-imagine. Dili ma-imagine nang usa ka tudlo magluod kanako. Nang luod kay wa daw nako siya pansina. Nang luod do kay wala nako siya gi-greet og tarong. Good morning, finger. Wala nako siya ginganaan. Ando nang luod siya, di siya mapakita nako. Di siya mo storya nako. Dili na siya mo buhat, no? Lain kay no. Dili ma-imagine sa usa ka lawas nato ingana na picture. So when one little thing member hurts, every member of the body hurts. When usa ka parte sa atong lawas, dili mo function. Kita tanan, damay. Walay parte sa atong lawas makaingon, dili mo ko importante. Sagdi lang ko dinhi. I'm fine. No? Everybody hurts. When one, even the smallest, even the member na dili kayo makita, visible, karon. Daghan man sa akong lawas na tabunan. Na ako'y sanina, na ako'y pantalon, na ako'y sapatos. Daghan parte sa akong lawas gakatabunan. Di niyo makita. Pero everyone is important. Every part of my body. Every part, every member of the body of Christ is given a gift. Every member of the body of Christ, ang tunay na member, no? Kay kabalo man ta na ay dili tunay. Jesus Christ saved you, gave you a gift. That's a wonderful illustration. May Ginoo mo tudlo na to, no? Una-una aragot inyohang lawas. Mo na sama parehara mo sa simbahan. Ingana ka mo. One body, many parts. Mo na dapat dinita sa GCAF. Naatay kalanlain na gihatag na gasa. Can you imagine? Kabalo ka that ang imuhang tingog is unique. Mailhan ka base sa imong tingog. That's why natay voice recognition. Can you imagine? Ang imong mata is unique. Imong face is unique. Imong fingerprints is unique to every human being in the world. Walay pareho nimo og tingog. Walay pareho nimo og kamot. Walay pareho nimo nagasa. Kay ang Diyos nato is such a unique God. Yang gihatag sa ato bawat isa. Kay kung ang atong Ginoo gusto siya og unity by uniformity, pareha tanan itsura karon. Ug ang atong dapat diay karong kabuntaga is pareha ta dapat og suot. Parehag brand. Pareha ta dapat kung mag-okay yung usa, mag-okay ta tanan. Di ba? Dapat pareha tong tanan buhaton. Kung usa lang atong kaniyatong sa GCAP, dapat ang atong trabaho lang is mahimo og kuan. Sana kung kami lugar ni Marvin Joe, biker. Biker ta tanan, o di man. Di ba? Kinlain-lain man ta. Salamat sa Ginoo. Si Pon, biker. No, so that's how individual we are. And that's how God made us unique. Walay pareha sa ato usa. Now, kabalo ka sa implikasyon na naay sinukod, naggasa, nagihatag sa Ginoo. Naay usa ka unique gift na gihatag sa Ginoo sa imo. Kung mupasok sa imo na dili ko, okay ra ko. Kita tanan, ang simbahan, ang kailangan ka namo. If you don't function, one body, one member of one person
will not function in the body of Christ, kita tanan damay. Kita tanan damay. Kita tanan will hurt. I never understood that, no? Ako, dugay po ni, kaya by the grace and revelation sa Ginoo gini. That's why grabe gina ang grasya, no? Even sa pagsabot sa iyang pulong, naagi element ana na manunggan nato, naagi mo tudlo ka nato, na mo explain ka nato, o ang grasya sa Ginoo, yan na ipakita. Year 2000, nibalik ko, gikan sa Manila. 5 years man ko gipa-eskwela sa akong parents dito, no? Nag-college mi dito, sa akong igsuon. And 1995 to 2000 ako dito. Pag uli na ako, no? Lord, Dad, excited ko, no? Kay gikan mo ko dito na usa ka 5 ka tuig. So nagsimba ko sa atong lain na mga igsuon, kuyog sa ila. And excited ko kay ko, Dad, no? Gusto na ko mo simba sa laing kongregasyon. No? Excited man kay Sarah. Oh, excited ko. Sa Jacob, Dad, murag wa mo ko'y ka-Berks, no? Ako'y barkada, ako'y mga Paris here. So, sorry, ano lang, binuang lang, no? Pero, akong feeling ato is, I enjoy more. No? I'd be there and be #blessed more, no? Kung na ako sa lain na magtipok-tipok. But then, grabe ka maayo akong Diyos, no? Grabe akong ma-appreciate sa akong papa. Nibarog sa bilang akong amahan, akong gitudluan, akong ingnan na, Dave, to, akong mama po, sila, they lead by example eh. Nagka-involved din sila sa GCAF and all my life, I saw them, no? Among balay, revolving door na, daghan kinag mga bisita, daghan kinag mga missionaries, pastor, I see prayers there, I see people there being ministered to, counseled, and just all these exercises of the gifts, no? Spiritual gifts. And for me, tama na naman ko muanhi og simbahan during Sunday, muanhi zikap, pinaka-late mo abot, pinaka-una mo uli, muhulat ka ng patupawan-human na ang closing song, lakaw na rin na, para dili kay ulaw, or usahay ka ng, wa na gyud, tanaw na ko, way makakita. Pag human sa operatory, lakaw na na. No? Pila ka minutes is just, daghan ba ko pwede mabuhat dito? And the feeling is that, napa may daghan rin mang laki na ako. Sama ko sa pinakabata, diri napa may daghan siguro makabuhat, daha sa dapat buhaton. Okay raman siguro mo. Ano ba? And 2000, by the gift na gihatag sa Ginoo sa akong amahan o inahan, ilaha akong ginatudluhan, ilaha akong i-guide, and nituman ko, nisubmitar ko sa akong ginikanan, and nagpabilin ko. Even though I still felt na wa ko'y matun-an dinhi, wa ko'y masabay dinhi. And yet, little did I know, na season, na feeling na ako, wa ko'y makuha, wa ko'y matun-an, God was teaching me in ways I cannot see and I cannot imagine. 2008, niabot, 2001 to 7, nanay lain na story, no? Let me just fast forward. We were celebrating Inside Out Month last Sunday. 2008, morning itsura sa hub. Kung naka-imagine mo sa hub. Diya sa hub. No? Gen Y days ni siya. And Pastor Marvin Joe is a Gen Y product, no? Given to us through the gift of by the grace of God sa ministry nilang Pastor Pen, no? Na reach out and na save ni si Marvin Joe. And so kung palangga kay nimo si Marvin Joe, salamat sa kinabuhi og sa kanina ministry na gi-allow sa Ginoo to help us, no? Ang atong youth ministry, Gen Y sa una. Before Inside Out, there was Gen Y. And 2008, mo ning isura sa, and God was doing something in my life for 8 years. Pabilin ko, di na ako ma-imagine, nganong na ako dinhi, until, akong gibuak. I experienced the grace of God, akong giluwas, akong gi-change. And what happened was, all of a sudden, ready na ko maminaw, ready na ko mutabang, ready na ko mo-involve. O giduol din ang usa nato ka church leader ingon siya, Dave, would you consider leading the youth ministry? Ang kawulo ko sa gulingon, no, makasasala, may laki ras gawas, pero dili gid siya may laki sulod. So, kabulo ko, grasya ra gito sa Ginoo, and kung gipangutana ko 2007, kung gipangutana ko 2004, 2003, maingon ko diretso balibad ko. Okay ra ko dinhi. Maingon na ko diretso ana. And yet,
when that leader of our church asked me at the right time, and I believe it was God's timing, I found myself saying, hunaon ako ha, magampo sa ako ha, wa na ako balibari, na natingala ako sa gulingon. Unya, next thing I know, gitagaan ko such compelling kuan sa Ginoo na di na ako mabalibaran. Gatunga na din ko diri sa Gen Y, ligo ko, alas 9 sa buntag. Presko si David. Motunga diri sa Gen Y sa hub. In 5 minutes, busa na sa akong singot. Init kayo, no? Abog kayo dito, init kayo dito. Muna yung itsura, no? Sa kilid, ingana na siya. Kuha ni siya, air-cooled din siya, dili na siya air-con, no? So, sama sa atong gi-enjoy karon, arang-arang na idagko og na mga evaporator fan, kana ilaha is ceiling fan o wala ra gyud, no? And that's the picture, no? When God gave that desire to me, the grace to me, can you imagine? Naadi ay ko'y gihatag pod na tinakos na gasa na kung dili ko mulihok, GCAF would have also suffered as a whole. I'm sure God would use anybody else. Okay? God will. Pero the idea there that if I don't use my gift as well, kabalo ko na, di ba, ang tinakos na gasa pod nako, wala na ako na exercise para nako, para ninyo. And imagine, I met Rainford in a year, and dili pa mi close na to. But when I got to know him, he had this spiritual gift na kailangan na po nako para kanina journey. And he just happens to know a friend. Okay, so we went to this friend, and all of a sudden, ang itsura, no, kakonect. And my gift, dili na ako kaya kung ako ra usa. My gift, dili na ako ma-discover kung ako lang. My gift, dili na ako ma-exercise and ma-okay tanan kung ako lang. Kundi bawat isa sa anak sa Diyos na naay tinakos na gasa, kung kita tanan, mo trabaho together, mo work together, mo love together, ang mo ni among kanisa among journey lang sa paghuna-huna, sa imagine sa unsay mahitabo sa hub and work together, no? God blessed that work by His grace. Because again, yahaman na ang tanan. He gives the growth. And when Inside Out started, God just used so many of our brothers and sisters na dili pwede lang sa usa ka tawo mahimo, kundi this took entire GCAF. This took a lot of people in GCAF. Daghan kay na involved ani. And that's just a picture, no, of the body of Christ, no? Puno kay na siya ang hub. And every member here, every part here are using their gifts na gihatag sa ilaha. Daghan kayo, gyud, naka-feel sa love ni God, naka-experience, natudluan sa pulong sa Ginoo. That's the truth there, no? So, ang second point na I want to bring to you is that ang matag-usa na anak sa Diyos, gitagaan o hiyas para makatabang sa iyang isig ka tumutuo. Muna siya. If you use the gift, the spiritual gift that God used you, can you imagine? Ang tanan na imong paligid diri karon mabless. Ang tanan na wala pagali na ilhan nimo. Pag mailan nimo, naagi epekto. Para sa unsa, next Sunday man isa na message, no, maabot ta dinhi, pero let me just give you a murag dako na target. Mo ning aim sa Ginoo, no? And later on as he talks about unsa na ang purpose sa gift para, no, aron sa pagsangkap sa mga balaan alang sa buhat sa pagpangalangad alang sa pagligon sa lawas ni Kristo. Ang kani tanan nagihatag sa gasya sa Ginoo, kaning gift na iyang gihatag. Mo niya akong point. This is the entire point of my message, no? Ang gift na gihatag sa simbahan, ikaw. Imong kinabuhi. Kitagaan ka o gasa. Gift. Ikaw na yon karon ang gift sa simbahan para sa Ginoo. Ang Ginoo lugar naghatag
That you, as you are sitting there, as you're involving, you are also the gift na gihatag sa Ginoo sa atoa dinhi. Para unsay aim? Para malig-on ang lawas ni Kristo. Remember, ang gift dili para nimo lang, kundi para sa imong masigkatuo, fellow believers, no? Unya, mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. We will become more and more like Christ. We will be mature like Christ. Ang tanan espiritual na gasa, gihatag nato tinakos para matabangan nato ang isa't isa to be more and more like Christ. That's why when those people that exercise their spiritual gift, ug ako na bless, ako na wala nakabalo sa akong gift, ako na okay ra kayo, natudluan, nahatak, na-train, and natagaag oportunidad para ma-exercise ang gift. God intended for us to use the spiritual gift diri sa simbahan. For us to discover our spiritual gift diri sa simbahan. Nga naman, naghatag sa teacher. The gift of teaching is intended para matudloan tatanan, o para mahamtong tatanan, o para makabuhat ta, o maka-exercise ta sa ministry na gihatag sa Ginoo kanato. Exercising our gift. So I think, kung kita, mo-evaluate ta sa GCAF, dili sa mga programa na itong ginabuhat, dili sa unsa kadugay na ta bilang local congregation, kung dili ang atong pagka-Christ-likeness. The measure, diri sa GCAF, ang atong pag-abide in the vine as we are the branches. I hope and pray na tanan na to ministry, tanan na to wider group, discipleship programs, atong mga outreach program is not on how much and how many we have helped or spent. Dili sa unsa ang akong mga na-accomplish, kundi am I becoming more and more like Christ? Ga-abide ba ko in Christ? Am I helping others be and become more and more like Christ? That should be the measure here sa GCAF. Kay mo man ang measure o kagustuhan sa Ginoo as we exercise ang ato ang gifts, as we are operating here as a body. Ang aim, mo ni siya. And Lord willing, mo ni ang ma-tackle na to next week. So to use the gift, no? If ano pa, 1 Peter 4:10 tells us, ingon nga maayong piniyalan sa mga nagkalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa. Akong borikon ha, kinahanglan. Dili ako nag-ingon, ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon kanimo, ang iyang mga piniyalan, piniyalan sa nakalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang tagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios. Kailangan nimo ni gamiton. Isa na ingon, ato ang bossing. Ato ang Dios para sa kaayuhan sa uban. Og basabtan nimo no, unsay pasabot sa kaayuhan sa uban? Episo will tell you para they will mature and be more like Christ. Mo na ang pasabot sa kaayuhan nila. Dili na tagaan sila house and lot, ilang dream car, kung dili, they will become more and more like Christ. Now, the thing is, ang atong gift, I believe, naidagan sa ato adiri, na murag mo na ni itsura sa tinakos na gasa na gihatag kanimo. Unsay itsura sa usa ka sakyanan na biyaan lang na nimo diha sa 5 na pulo ka tuig, wa nimo gamit-gamita.
Bahala pa, brand new na nimo pagpalit. Makalawang, maplat ang tire, maponder ang battery, madao tanan, di na mo andar. Ang usa ka gasa nagihatag kanimo na tinakos, kung di na nimo gamiton, dili na nimo, mo deteriorate na siya. Singlan ka, kay piniyalan ramang ka. Yun sa imong gibuhat sa akong gihatag na gift. Na mga common reasons, no, why we don't use a gift. Common kay ni siya. I'm sure, correct me if you've never heard this before. Wa man ko kabalo sa akong gift. I don't know. Unsa man ako, I don't know my gift. O usually, ang mga tao gaingon ani is, dili, murara sila Sunday goer. They just attend. Murag ako ni sa una, mo attend lang sa Sunday service, paserbisyo siya, and lakaw na dayon. Never involving in more than that. Never really engaging. Never submitting sa iyang, dili niya ginasamitar iyang kagulingon sa mga mutudlo, na igasa sa mutudlo para matudloan siya. I don't know my gift, so nagpabilin na wala nagyapon siya nakaibalo siyang gift, maski dugay na siya. Nagkalawang na lang. Ikaduha, no, na common reason is, wa ko'y oras. Kabalo na ako sa akong gift. Pero, wa may oras, oy. Ang tubag ra gyud na ako, ana. So, unsa may mong gibuhat sa 24 ka oras, gihatag sa Ginoo nimo. I tell you, gamay ka og oras sa mga gustuhin nimo buhaton. We make the time sa mga butang na gusto nato buhaton. So I don't have the time, really says, I don't really have the love to give you my time. And if I don't have the love, ang pangutana na, wala na agatag sa Ginoo nimo na love. O kung ang tubag is, naghatag. So unsa man imohang ginabuhat karon sa gihatag, sa gasa, sa imo o pinayalan. O naguban dayon, no? Ay, naapa may mas maayo na ako. Sila na lang. Surely, no, naapa may mas magulang na ako. Mas kabalom na sila, mas may laki na sila. Sila na lang. And you know what? You have a, unsa to? Unique na gift. Usa ka sa parte sa katawan. Dili ka makaingon. Dili makaingon akong tiyan. Ay, na naman ang brain. Siya na lang bahala. Siya na bahala sa nan. Naanam ito ang utok. Okay ra. No? No part of the body can say, di man ko importante. Na pa may mas maayo na ako na parte. Gamita na lang na. No. Again, the illustration of the truth of God is that no child of God can say all these three things ug dawaton ni narason sa Dios. Dili ta makalusot sa Dios ani. Pwede balibara nato atong mga kauban diri, atong mga igsoon sa kalibutan diri sa simbahan niya, pero pag atubang nato sa Ginoo, singlan ta. That's why God gives us what? Leaders in the church. God gives us teachers na tudloan kamo, sangyawan kamo sa kabubuton, sa pulong sa Dios para unsa atong aim? You will mature in the word. Ay pabilin og bata karon na nakabalo na mo ani, grasya o gasa na sa Ginoo karon in your life. That the gift na yang gihatag sa simbahan, usa ana teaching, natudloan mo, ginatudloan mo. So every Sunday that you come here, is a grace of God sa imong kinabuhi. Someone is exercising ang gift sa imuha kinabuhi. O tabangan ka, no? Gaka-bless ta, no? How much more imuhang gasa, imuhang gift, imunang gamiton as well. So for us to believe this is for us, wala ta ni tuo sa Ginoo. Mas gatuo ta sa atong kagulingon.
sa atong kagustuhan, sa atong mga love, rather than obeying and loving and trusting God. Again, Chikaf, let us be the body of Christ. Ug dili lang kagibasagdan sa sugo, dili lang kagibasagdan sa ilustrasyon na lawas ta, kitagaan ta, and I'll close with this, no, ang motivation. Ang motivation na gumikan sa Diyos para magamit nimo ni, para ang imuhang mga inhibitions, lisod man ni, kapoy man ni, sacrifice man gyud ni, di ba ko kabalo, ulaw man, kanita na ang atong mga palusot, ang atong mga excuse, bawala kini in light sa unsa ka bugat, unsa ka dako. Ang motivation na gihatag sa Ginoo para nimo is this. Si Hesukristo namatay aron ihatag niya kanina gasa, kaning sinukod na gasa kanimo. Unsa naman karon ang atong rason, wa ko'y oras, shy ko, siguro napay lain mas mabuhat ana kung the cost of this gift is the Son, the life of the Son of God. How, no, grabe ang motivation, no, sa Ginoo. Itagaan niya, grabe ka bugat. Bugat kay na kantidad kanina gasa ang kinabuhi sa iyang bugtong anak. And all of our reasons, kung itimbang nimo sa kinabuhi sa bugtong anak, can we say, mas bugat pa man ang ako ang rason, Lord, kaysa imuhang anak? Busa, giingon sa pagsaka niya sa kahitasan, nagdala siya og panon sa mga binihag, ug nganto sa mga tao siya naghatag sa magasa. And 8, 9, and 10, versikulo 8, 9, 10, mo na ang mga iyahang pag-explain, no, ang reality na si Hesukristo ni daog gikan sa langit to die for sinners, to save sinners. Og katong nabanhaw siya, victorious siya. Kana sa na picture, no, kaniyang quotation, when he ascended on high, he led captives, mo na versikulo 8. Yahanan gina-point to Psalm 68. Psalm 68, when you ascended on high, you led captives in your train. Mo na ang victory ni Hesukristo sa cross. Na naa siya'y na-recapture ng mga slaves. Kita ang mga captives, no? In a sense, the people in the Old Testament as well, ug yatang gisave. So I wanna close with this, no, na if you don't know this sister, maybe bag-ora ka. Pero if naa ka sa mga taon-taon na kadiri Chikaf, kaila ka niya. Ang iyang ngalan si atong dear sister Elena Reyes. Pahulay na siya sa Ginoo karon, no? For several years now, but for many years, bagoro mo istorya ani sa iya yesterday. So it came to my mind and said, oh, I remember her. And I praise God. No, pasalamat kay Ginoo para sa iyang kinabuhi. Nga naman, I had the privilege sa gihatag sa Ginoo that pag-abot na ko 2018, we got to work together, no, for a while, and mas nailhan na ako sa dito. But for many years, ga-serve na gyud siya, ga-use na gyud siya sa spiritual gift. And I'm sure when katong kita tanan, maski wala ta na aware, she was no, makita na niyo siya diri, first service pa lang, she was doing so many things, no, to serve all of us. Di lang nato siya mapansin, di nato siya makita yung effect, pero all of us have been blessed by her life, because she used her spiritual gift. Amo ka, kani si Apostle Pablo, kani si Haring David, kani silang James, silang Peter, all of us, dako kaya nga itong pasalamat sa ila. Nga naman, gigamit nila ang spiritual gift na gihatag sa Ginoo kanila. Gabasa ta through their inspired, the inspiration of the Holy Spirit sa ilang kinabuhi, sa ilang gisulat.
Madunggan nato ang ilang gibuhat, ilang sakripisyo, ang ilang pagtudlo, ilang kinabuhi, ilang mga sala na nabuhat, and we are so blessed and helped. Why? Because just like Ate Elena, who used her spiritual gift, we have so many examples, apostles, disciples using their gift, and we can still praise and thank God because they did. Believe in the Word. Submit, grow. The Word of God, gihatag ka na to para motubo kita tanan. And we will be so, no? If kita tanan mo function as such, wow. No? That is a vision worth striving for in unity. We are not united, GCAF, tungod kay kuan kita, accepting kita everybody. Wa tay kontrahon dinhi. Bisan unsa na kinabuhi diri, bisan unsa na lifestyle diri, okay lang. No, that's not the kind of unity that God makapahimaya sa Ginoo. Ang makapahimaya sa Ginoo is unity sa iyang spirit and truth. Ang unity na tungod sa tong pagkalain-lain na gasa, go work na together as a body to become more and more like Christ. Moni ang ato ang unity. Dili artificial unity, but the unity that God wants us. Each member ga-exercise sa iyang gift. Dear friends, ga-serve ta, ga-respond ta ani as a response to God giving you the gift. Ang Diyos ang nagluwas kanimo, na naghatag kanimo o kanina grasya, kaning sinukod na gasa. Kita kani karon tanan atong one is just a response, a worship, giving glory. So whether you eat or drink, whether tanaw nimo unsay simple ra man kini akong ginabuhat diri sa for akong spiritual gift, do it for the glory of God. Kung wala pa ka kabalo sa imong gift, then involve and submit yourself to the gift of gihatag sa Ginoo para makabalo ka, matudluan ka. God has given us the gift of teachers. God has given us the gift of encouragers. And again, Lord willing, next week we'll tackle more on what these gifts look like. I encourage you, no, na kani siya na mga gifts, they will come by the grace of God na matubo ka. No? Na karon. How will you use it? How can you know it? Gihatag na po na tanan. Kani, maminaw siyang pulong. Magtuon siyang pulong. Kung ikaw lang, drink, eat sa spiritual food sa nagihatag sa Ginoo para muhamtong ka. Para nana kay spiritual muscles to use gift. And if you have been so blessed by this lady's life, if you have been so blessed by the verses that you memorize and you know by heart, those are all men and women of God nagigamit sa Ginoo sa tinakos nila nagasa po. Ikaw pod naa. Ikaw pod naa. You have been given every spiritual blessing. Let's pray. Ginoo, salamat Lord sa pulong nimo na kami muni ang amo ang strive, Lord, to be united. To be united in our growing to be more and more like Christ. I pray, O Lord, that you would help us as a church na mag-repent kami, Lord, sa amo ang mga tinuhuan sa una, among mga sinaligan, o sa among mga rason na dili na mo matuhuan, Lord, na kami mismo should involve and use our spiritual gift. I pray, O Lord, na imo kaming tabangan, surround us, Lord, o allow us, Lord, to submit and also involve. Share our time with the brothers and sisters.
share, Lord, bahala sa among feeling, dili kayo may magmix, dili kami pareha og background, wala may lain istoryahan, pero Lord, by the unity that we have, one body, one baptism, one Lord, one Father, daghan kay Lord, actually. I pray, Lord, that diri sa GCAF mo ni ang amo ang dinhimi mo tubo, Lord. Grant us this grace for your glory and honor. In Jesus' name, amen and amen.